Mga kaigsuunan ko, walay bisan usa ka nato nga matarong. Kitang tanan nakasala ug nahilayo sa Dios. Ug nasayon pa kamo mga kaigsuunan ko, nga ang bayad sa pagkakasala kamatayon. Matod pa sa pulong sa Ginoo nga may kaplagan sa libro sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23, na nag-ingon, ang bayad sa pagkakasala kamatayon. Usubot ka o sa dili, ikaw, itang tanan, makasasala. O kini ang iman na ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa unang Juan 3:4 nga ang sala mao'y nagguba sa balaod sa Dios. O ang Isaiah 59 versikulo 1 ngadto sa 2, ang sala mao'y nakapahimulag kanato gikan sa balaan nga Dios.